As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Josafat, obispo ug martir. Usa kini siya ka Ukrainian, gubat ra barong Ukraine, iampo nato nga si San Josafat or Saint Josaphat, mutabang nga mahusay sila. Gipatay ni siya tungod kay nabilong man ni siya sa Eastern Rite nga Orthodox, o niya gusto niya nga magkahiusa ang Eastern Rite ngadto sa atong Roman Catholic Church or Western Rite. Mao nang nasuko ang iyang mga katagi-nasod or dili gusto nga mo hiusa sa atong Santo Papa sa Roma niya, kay ni-insister man siya, o nang ipatay. Ipakamatya niya ang pag-promote o kahiusa sa mga magtotoo sa Ginoo. Mo nay nindot kay niyang nabuhat para sa simbahan. Ubad kaniya, padayon natong iampo ang kahiusa sa tanang katawhan, labi na gyud na nagbangi nga mga leaders o ang ato sang mga benefactors and donors na nakighiusa kanato kanunay, pinaagis ilang mga hinabang, ato sang iampo nga matagaan sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o kinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, ibubo dinhi sa simbahan ang espiritu nga maoy nagdasig kang San Josafat sa paghatag sa iyang kinabuhi alang sa mga kalag nga iyang gibantayan, aron tungod sa iyang pangama kami usab nga gilig-on sa maong espiritu, dili maulaw sa paghalad sa among kinabuhi alang sa among mga igsuon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikatulong sulat ni San Juan. Minahal kong higala, buotan kakaayo sa imong pag-alagad sa mga kaigsuunan, bisan pa kung sila mga dumuduong. Nagbalita sila kanako mahitungod sa imong gugma sa simbahan diri. Tabangi intawon sila sa paagi nga makapahimuot sa Dios, aron makapadayon sila sa ilang panaw. Kay ang tuyo sa ilang pagpanaw mauman ang pag-alagad kang Kristo, ug wala sila mudawat og hinabang gikan sa dili magtotoo. Busa tabangan ta sila aron makaambit kita sa ilang buhat
alang sa kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo, nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugong. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong pagapanalanginan. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Kada tuo kahamugaway maanaa sa iyang balay. Ang iyang kamang gihatagon muhangtod sa kahangturan. Mubanag-banag siya latas sa kangit-ngitan. Busa kakahayag alang sa matarong, mahigugmaon siya ug maluluyon ug matarong. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Maayo ang tao nga manggihatagon ug magpahulam, nga magadumala sa iyang mga butang uban sa katarong. Dili gayud siya matarong. Ang tao nga matarong hinumduman sa kanunay. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya gisugilon ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod dihay usa ka huwes nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda niadtong lungsura
nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon ang maghuhukom midumili pagtabang. Apan sa katapusan miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao, apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong biyuda, paningkamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kung dili ko kini buhaton, magsigi siyag balik-balik hangtod nga kaupsan akog pailog. Og may padayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwes. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila og dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dinhi sa kalibutan, importante kayo kining paglaom. Kay kung mawad-an atas paglaom, bisan ang nindot natong kinabuhi or nindot natong mga buhat, mapakyas. Kamu kusog ba mo mulaom? Ha? Mo gamit mo anang paglaom? Muna nga si Kristo mihatag natog parabol or pasumbingay mahitungod sa paglaom. Ang biyuda gasigig balik-balik ngadto sa huwes. Kaning hisgot kitag biyuda sa panahon ni Kristo, mao ni sila ang mga kabus, usa sa mga kabus kaayo nga mga tao og wala tagaig bili sa katilingban. Kay mga lalaki raman mo itagaag bili, mo pamation niya, maura say patrabahoon. So mabiyuda na gani ang usa ka babae, purtig ng pobriha. Sa ato pa, sa iyang pagpatabang sa huwes, kay gikiha siya, dili gyud ang huwes mo tagad, kay di may daghan nga mga adunahan. Maulan to'y unahon, kay makabayad man. Kato siya, dul-duol gyud, thank you ang labas ato. Mao to nga, ang huwes, wag yun, niya taas nga panahon. Sige siya balik-balik. Nganong wa man siya ma-discourage, kay nigamit siya paglaom. Nga. Unsa mo nang paglaom be? What is hope? Sigarilyo. Sa una raban, cut-on kong sigarilyo sa una. Hope man to'y ang paborito. Malboro. Nana ba? Amot na pa man ang hope na sigarilyo karon? Oo. Kada ni mo tabako, ana, doon na dyan kay paglaom nga madaot imong baga. Hope man. Amot nga nung hope sa to sigarilyo. Ang paglaom, mga igsoon, matud pang San Pablo, part na sa tulo ka mga dagkong mga butang nga gikinahanglan sa tao aron ta maluwas. Faith, hope, and love. Ang kinatasan ko no ang love. Kaning faith, paborito kay ni nato. Tuo ko kanisang love, asamot na. Pero kaning hope, murag, usahay, mawatas passing. Di ka no, lingi ako na imong tupad. Yung nasabta na ni mong paglaom. Usam ng paglaom. Naiuban, moingon nga ang paglaom ko no, ang imong pagtuo sa imong kaugalingon. Nga maoy mo hatag nimo ba og kadasig sa pagpadayon.
kanang magana-ana maginang uban sa ilang dughan. Ano ba? Dayon jud ko mga boxer, mga basketball player, gagukod ba ang score ba? Believe in yourself. Kuha lagi ni. Related man na siya sa faith. Ang paglaom, sadbita ko kasabot kayo sa paglaom. Kana bang ang paglaom, kana bang duna kay gitawag og positive nga thinking, positive mindset. Mo na siya paglaom. Kinahanglan think positively. Nanglitan na kay cancer stage 2. Unsa may positive thinking nimo ana? Nga manigative ra gid ni. Di ba? Ang imong thinking positive nga manigative ra gid ni. Pagsunod check up stage 4 naman. Unsa nimo pag-exercise ang positive thinking? Ha? Ang positive ana nga mamatay ra gyud ko. Ana, dool na ang kamatayon. O, di ba? Nya positive rin ang kamatayon din. Sa inyong paminaw, positive na o negative? Muna na, musod na ang positive thinking nga naay Ginoo. Ang Ginoo mo'y tag-iya sa tanan. Muna nga si Jesus, ningon siya, kung kining huwis, milaom, nagpositive ang babae nga makatabang ni nako, labaw na ang inyong amahan nga atua sa langit. Muna mo partner na dinhi ang faith. Kay ang faith mao man ang pagtuo sa dili nato makita. Nya kay mituo man ka, mulaom ka anang imong gituuhan nga dili makita. Malauman maning atong mga kuan kaning ato dinhing makita sama anang kwarta. Mulaom ka kining kwartaha mao gini ang mo secure sa kinabuhi sa akong mga anak. Kay daghan kining akong giput up na kwarta, sus kay nakawat man, natulis man. Di ba? Wana, hugno ang paglaom. Kanang makita nimong anak nimo nag-eskwela o college, babay, laom jud ka makaluwas kini sa among kalisod kay buutan kayo, kugihan kayo, makita man na siya. Pero sus, mao na may imong nahibawan, gasuka-suka naman, luspad naman kaayo, namabdos di ay kay gitukhang sa uyab, adik pagyud kay uyab. Nawana, nahunong na sa eskwela, sumahugno. Ug anha ta mulaom sa makita lang nato, murag mabaw kay ng paglaoma, mas nindot ng mulaom ta sa Ginoo. Ang problema, mituo ba mo nga ang Ginoo atong amahan? Ikaw na ba, lingay mong tupad. Ing na proud ka na anak kas Ginoo. Ikaw na. Proud ba ka nga anak kas Ginoo? Nga kanang imong naong liwat nas Ginoo? O luos na lang kag panaway anang imong naong? Usahay ra ba, wa kita mutuo nga anak tas Ginoo. Munang luos na lang tag-usab sa atong naong kay nagtuo ta nga anak ra gid ta ni Tarpulano ni Tarpulana, anak tas Ginoo. Nya matud pa ni Kristo, kun dapig ang Ginoo nato kay nituo ta niya, nagsigi tag buhat sa iyang kabubuton, dili siya maglangan paghatag sa angay nato. Di siya maglangan. Mao nang niingon ta sa atong salmo, bulahan gyud mong mahadlokon sa Ginoo. Kay nga naman, kinsa man ang mahadlokon sa Ginoo, kanang magsigig tuman sa gustos Ginoo. Nya inigtuman nato, mulaom ta kay nagsigi man tagtuman, moabot ra gyud na ang Ginoo sa pagtabang nato. Ug mao na diha ang paglaom. Wa ka mulaom sa makita lang, milaom ka sa dili makita. Kaya nga to manggog kinabuhi, duha man ni siya ka klase, na kinabuhi nga makita, na sa kinabuhi nga dili makita. Nya kanus man ka makakita sa dili makita, sama anang anghel, Ginoo, langit,
ana nga atong gilauman kanang kinabuhi nga way katapusan kanus amang kakakita na kun mamatay ta o di mo na pinaka-positive nga outlook sa kinabuhi nga og mamatay di ay ta makakita ta Ginoo o nya karon kay ang imong sakit ni abot na mag stage 4 di malipay ka gala hapit na jud ko kita Ginoo ani lingi ay mong tupad ina ug mainana ka malipay ka sige lingi ay narabay uban ug wa na gid ang iyang sakit wa nay paglaom nga maayo sa makita nga kaayuhan maghikog mo nang nauso na naron nato kanang euthanasia nga injection ni na lang kung para patay hikog manggonagod kay wa na magini paglaom ning lawasa mamatay naman gini ato na lang ning una-unahon murabag daang pangluod ba ana ayaw laumi gyud nga munindot ra ni siya inig humag kamatay napte nang utana nako nga tiguang sa pader og mamatay na ta pader kining naong nato tiguang sad kaayo nako wa sa ko kahibaw manang basig tiguang tingali kayo ni kamatay nimo pero dunay gisaad ang Ginoo tagaan ta niya og glorified body nako tiguang imong naong pero glorious di ba unsa man ang glorious kanang magdanag sa kanindot ba glorious sagot mo tiguang imong naong pero glorious o batan-on kag naong pero kuyos kay gisugba kas impierno o di ba mo kuyos magaigo ka nang kayo matud pas dato gani patuan na lang kuno og unsa to sa tubig sa tudlo ni Lazaro kay purtigi kunong inita dito mukuyos ka ana ba musring ka mao na ninduta ang imong naong unsaon man laom sa Ginoo unsaon man nato pagbuhat niini positive thinking nabitang mamaligi akong slat niya hinay kayong halin positive ra gyud ko moingon ra gyud ko tandugon ra ginas Ginoo ang mga tao nga nagkuan nga nang gusto niyang pahatagon ba hatag ra gyud na sila ni uminto ba ya pila naman itong halin as of yesterday niabot ng atong halin sa dupes og 10,377 slots pakpak kaning atong kumbinto nga gi-envision mga moabot man dig mga 40 million siguro gasto ani nakinahanglan tag mga 40,000 ka slots nga mahalin murag maabot gyud tingali na adi ko maningali abot gyud na mulaong gitas Ginoo kay maghunahuna bitaw ko nako ang magsunod sa akong mga humili tibok kalibutan 10 minus mga 1 million ana muhatag lang ang 10% ani og slot karong tuiga sunod tuig mananing building gikono atong suwayag ihap kanilang naminaw karon pila ka percentage ang muhatag og slot asang kamot karong tuiga ba kutob December kinsay muhatag ninyo og slot uy 90% man di sa ato pa kutob December ha ana di ato pa by December sugod na taghimo kay kapalit gumog 10 minus usa ka slot 90% sus kaning 1 million muhatag og tagsa ka slot bisag katunga lang ani so nanatay 500,000 ka slots bisag magtukod patag SM City din niya unsa man na siya mo na positive outlook ang Ginoo ray mo tandog kasing-kasing na kanang pwede na karon nakadungog ka positive sa nimong outlook di ni tapuso nako ning Nobyembre palit ko usa ka slot tiguman lang na nako kada adlaw og tag 100 pila pa ka adlaw una matapos ang December di ba maana ka ba tigong ka 100 naman palit din ka that is for 1 year wala tampo na jud ko din sa simbahan
Nya ang Ginoo muhatag sad in return kanimoy atong usas aspect sa paglaom nga ang Ginoo niingon gyud mo ni ang iyang giingong paglaom unsay inyong gihatag ngadto sa simbahan or ngadto sa imong isig katao dili gyud ka hikawan sa Ginoo in return siya muhatag 100 times. Mo na diri sa unang pagbasa niingon si San Pablo si San Juan pagkanindot ninyo na siya higala bang gisuwatan inyong gitabangan ang atong mga igsuon nga naghago pagsangyaw sa ebanghelyo. Mao na ni ang simbahan kani ba simbahan kay anhi man dinhi isangyaw ang ebanghelyo mitabang mo bisag mga dumuduong ni sila. Kani ba yang nanabang nato dinhi kamong nitabang kasagaran mga dumuduong. Ako din gipakwenta sa atong finance council pila na gyud ang hinabang nga atong nadawat pero di gini siya 100% accurate kay nang naamang ginagmay nga nataligaman niabot na di ay og 136 million ang atong nadawat dinhi. Awa mo malipay pati nindutan niya ako sang gipakwenta pila ka buok donors nga na-record nato diha apil ng mga anonymous na magiuban di gyud mosultis nga nato ibutag anonymous ang mga donors sad nga nalista niabot og mga 22,000 gamay ra di ay kining 136 million ang naghatag ani mga 22,000 ra. Ya, naghunahuna ko ba? Ang ako palang daang subscriber diha sa akong YouTube channel o pailabot balik-balik raman sana sa Facebook. Ang subscriber palang 125 naman tingali na 1,000. Sa to pa ang 100,000 wa pa muhatag. No? O gatong una-unaon ba kay 25,000 pa ma 22,000 raman gani ang nihatag sa to pa nining 125,000 nga ni subscribe 22,000 pa lang ang nihatag. Pastilag manghatag ng 100,000, no? Maghuna-huna ko ba? Mo ni ang makapositive na to. Imagine na 22,000 nakaproduce og 136 million nga nakapausab aning atong simbahan, nakapadako sa atong grounds, nakapatukod sa kapilinya, nakahatag atong kang Bishop Chupilo Kamomot nga Thanksgiving, nakapakaon ta dinhig mga tao hapit ka na po or kapito kada tuig maghatag tag mga 5 kilo packed rice ngadto sa mga labing minus 2,000 ka mga pamilya nga kabus nakapa-atop ta atong mga more than 1,000 ka pamilya nga nabungkag itaw mga atop sa bagyong Odette ug dili maiha pila ka buk ato natabangan sa ospital napalubong bayra nato ang mga lungon pila ka buok mga nag-eskwela nga mo ngayo dinhi ginagmay-gagmay hatag ingon ani ang nabuhat sa 22,000 katawo nga nagtinabangay ug mo na gipasabot ni San Juan tabangan nato ang simbahan kay kita sad mo'y makabenepisyo niini. Nindot kayo nga mga hunahuna. Karong hapon mo abot dinhi ang mahal nga Birhen sa Guadalupe ang iyang imahin atong bijilan nya karon sang gabi mga alas 7 sad sa gabi magsugod sad ang atong simposyum sa kinabuhi ni Bishop Chupilo Kamomot aron makatabang ta sa iyang canonization. Ang mahal nga Birhen Maria mauni ang nakighiusa sa tanang katawhan gihimotan niyang inahan patrona sa Archdiocese sa Sugbo ang Birhen sa Guadalupe niya mo bisita siya mga parokya usa kining ato karong gabi karong hapon day mo abot mga alas 5 tungod kay pista naman sa Birhen sa Guadalupe karong December 12 unya ato sang hisgutan si Bishop Chupilo Kamomot mauni ang lihok sa simbahan si San Josaphat nga taga Ukraine member ni sa Orthodox Church Katoliko pero Orthodox wa makighiusa sa Santo Papa sa Roma. Gusto ni San Josaphat nga ilhon nga si San Pedro ang nagsunod ang Santo Papa sa Roma.
Mao na nga iya untang hiusahon na may conflict, iyang ipakita nga usa ka paagi sa pakighiusa ang pagpakamatay para ninyo. Wa siya makig-away, gipatay. Nisugot ra sad siya. Kay nga naman ang paglaom mao kini imo ning patyo ning lawasa nya nag-alagad ko sa Ginoo, ilisa ni og laing kinabuhi didto sa langit. Naaman sana sa Book of Revelation nga niingon, nakita ang mga dili maihap nga mga tao nagdaog mga mga palma. Ingon dayon tong elder dito, ang anghel, mao ni sila ang sugakod sa mga paglutos o pagpatay. Mao na paglaom na. Mao na laom lang kita nga kining mga 100,000 na to mga subscriber mupalit ra ginig slot sa di pa sila mga matay. Di ba? Pero mupalit ni karon birthday ra ba nako rong 24 nangandoy sa ko ingon sa ko ba taga-ilang ko birthday gift tagsa lang ka slot. Nabi sa ingon ako pader palit ko 10 slots nako kanindot ko do na pag ito ni text nako pader og madayon ni palit ko nimo 100 slots nako ay kanusa kani siya mo palit ako sigag check ang bangko wa pa man sad. Basin sa bagi paganahan ako ato ba lami biya kay paminon palit ko 100 slots pader. Pila na may edad nimo pader napa jud mo text nako 59 nako karong 24 isa palit ko 59 ka slots para sa imo pero wa pa ginisod. Abasiga andam pa to ba next week siguro inana. Malingaw man taning paglaom. Ang paglaom wag tang ginaskalaay sa kinabuhi. Ang paglaom wag tang na sa stress. Muna ingon patambal ko sa doktor na kung nakay paglaom wa patay ka diha. Punaan pa kas gasto samot na yung di ka maayo. Laom kay mo wag tang na moayo pag ina og mga sakit ang paglaom. Imong bana di na mo uli tiksan di mo reply tawagan out of coverage area laom nga mo uli ra gina mga labing dugay mga 10 years uli gina nya og di sa na mo uli mabalita ra na nga namatay di ay dito na sa langit nya tuwa na sa kabit mo uli ra gina 10 years di ba after 10 days mo uli na luspad kay ignaw. Inka wa man kaabot 10 years, 10 days raman di ay. Very nice. Di ba? Inana ba? Nya karon ilao man ko nga hangtod December mahurot niya tong slot. Basig mahurot ni sunod semana. Mingon din ko, tinuod yung gingos Ginoo dili maglangan. Tandugon man yung kasing-kasing ron ingnon mamos Espiritu Santo palit og slot aron ka malangit. Siya nya di ko mo palit. Impierno. Na yun guys, tinuod, no? At palit na yun ka. Manindog na tayo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, kitang tanan ng andoy sa kalipay, gikan sa Dios, mao kini ang atong buhing paglaom o pagtuo. Busa malaomon kitang moingon, pamatia kami o Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang sa simbahan nga magpabiling lig-on taliwala sa mga pagsulay ug magpahinumdum kanunay sa kaayuhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang sa atong nasud nga mokaylap na ang pagtuo ni Kristo nga maoy atong dalangpanan sa tanang panahon, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang sa mga nilupigan, mga kabos, mga binilanggo, ug uban pang nalisdan sa kinabuhi, nga panalipdan sila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang kang halangdong tsupilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan,
nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, O Ginoo. Alang sa mga nangamatay, sa imong gugma nga makaambit na sa kalipay nga walay katapusan, mag-ampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, O Ginoo. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo diha sa paglaom ug pagtuo nga gipuy-an ni San Josaphat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return to be governed by your will. Say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. Maluluyon nga Dios, ibubo ang imong panalangin niining mga halad og liguna kami diha sa pagtuo kanimo nga gipadayag ni San Josaphat pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Josaphat sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, labi na ang kalag ni Father John Nabalis. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maygon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maygon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalidawon ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan,
ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. Ginoo, kining pagkalawat nga langitnon, magahatag unta kanamo sa espiritu sa kalig-on o kalinaw. Aron tungod sa panigingnan ni San Josafat, ang among kinabuhi, ikatahan namo nga mahimayaon alang sa kadungganan ug kahiusa sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio, makagagahom nga Dios og Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala
sa kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ang kahayag kahayag way pagkapalo danag kanila kanila hangtod sa hangtod kahasan. sa kahaturan. Mopahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang paglaom. Nya gamito ni nato pinaagi sa pagka musetag positive outlook sa kinabuhi or mindset nga positive. Ang atong positive pinaka-positive mao ang kinabuhing way katapusan kuyog sa atong amahan nga langitnon. Salamat sa mga naghatag natog paglaom nga namalit og slots. Sa ako nang ikaingon kaganiha ang ato ng total halin sa dupes niabot na og 10,377 slots na apay 44,623 slots nga available. Pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutares hostia, que celi pandes hostia, mila primum hostia.